Narespondihan dayon sa mga bumbero ang nasunog ng mga balay sa Jasper Street, Purok 4, Dunya, Salud, sa Asa, Davao City, pasado alas 12 sa Udto Kagania, Hunyo 24. Sa report sa Bureau of Fire Protection, 3 ka mga balay ang totally damaged. Sa karon ma'am, sa ako ang na-interview, testimonya sa mga namuyo diri. Mga nasa 3 ka balay, 3 pod ka pamilya ang atong na-interview na ma'am. Possible cause of fire is allegedly, gikan sa testimonya ni Erlinda tayo ang tagtungod. Allegedly is electrical short circuit ma'am. Sa inisyal nga investigasyon sa mga bumbero, posibleng electrical short circuit ang sinugdanan sa kalayo. Wala hinuoy gi-report nga naangin nga kinabuhi sa pag-ulbo sa kalayo. Giimbestigahan pa sa BFP kung pila ang kinatibuk ang danyo sa sunog. Sa barangay Talumo proper, Davao City, 15 ka mga pamilya ang apektado sa sunog sa Purukwan, Moryo kagahapon sa buntag, base sa assessment of validation sa City Social Welfare and Development Office. Kapin 2.1 million pesos ang nadanyo sa sunog. Sagad sa mga nasunog na balay, gama sa mga kahoy ug plywood. Usa ang pamilya sa 46 anyos nga si Reynaldo Takyawan sa mga nasunugan. Gani namasin si Reynaldo nga doon na pa'y mapustan nga gamit sa ilang nasunog na balay. Tapot lawas ra ang nasalbar sa pamilya Takyawan. Namagan kami dapat ng taon ni tabangan mi ani kay wa jud mi wagi sali wagi bilin sa mong kuan gamit. Kang gibuhat mo karon sir kung sa mo Ani masin na lang kasi tayo mapunit-punit mabaligya. Ayan makapalit-palit og mga gamit. Temporaryong nagtiner sa barangay covered court ang mga nasunugang residente. Na daw gid among balay. Wa jud na punit salbar. Tapos lawas ra nya. Bawa gani pag abot na mo diri naguan na problema mi kay wa mi mga underwear. Importante man jud na. Kaning makita diri sa kuan panghatag na ni tanan. Kay wala man jud mi nadala. Nahatagan na og pasiunang hinabang ang mga apektado sa sunog. So far ang nakuan sa barangay naami mga gipangkuan diri. Ang kadaghanan ni gikan sa mga donor, no, panghatag sa mga tao o sa mga grupo. Subay sa investigasyon sa mga otoridad, gituyo og sunog sa usa ka alias Arnold, 48 anyos construction worker nga taga Caraga, Davao Oriental nga bag-o lang namuyo sa lugar. Miangkon kini sa mga pulis nga iyang giduslitan ang ilang balay nga mao'y nasaksihan sa iyang mga silingan. Nadakpan dayon sa mga pulis si alias Arnold nga posibleng magatubang og kasong arson. Nakakustodiya na sa Talumo Police Station 3 ang suspect. Actually, ang kaso kay ongoing pa. So dili kay ko makahatag og detailed nga kuan pero naay possibility nga naay witnesses nakakita nga nagsunog gid ang tao. So kana ongoing pa no gikan sa pangalan padulong sa proseso sa pag-aresto pero ongoing pa na siya. Pahimangno sa BFP ngadto sa publiko nga kanunay magigmat dili pasagdan ang mga nakasaksak nga mga appliance ingon man dili biyaan ang mga niluto kay posible kini nga maoy sinugdanan sa kalayo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.